Talisay City Health Office na alarma sa paspas nga pagsaka sa mga kaso sa dengue. Karong tuiga itandi sa miaging tuig sa susamang mga adlaw. Ang report ni Femari Dumabo. Base sa talaan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit, Konreso sa Department of Health sa Rehiyon 7, nga naa sa ikaupat nga labing daghan sa rehiyon ang dakbayan sa Talisay karong tuiga ug sa miaging tuig sa kaso sa dengue. Sugod sa Enero hangtod sa Mayo 7 karong tuiga, adunay 175 ka mga kaso sa dengue. Duha niini nakalas, itandi sa 34 ka mga kaso sa susamang mga adlaw sa niaging tuig. Gilagway kini sa Talisay City Health Office nga alarming ug kabalak-an na. Yes, kay compare mo gani mo siya last year, although namo tay mga lockdown pod last year, no, pero kani siya is as early as namo gud dinana na siya kataas, no. So ang second quarter pa ta possibly nga napag inigsugod na pod sa June July pohon, balik ng ting-ulan, mas mudaghan na siya. Hinungdan nga sub-sub karon ang gipaygayon nga misting operations. Mato ni Dr. Lino Alanzado, nakadawat sila og duha ngadto sa tulo ka mga hangyo matag adlaw nga magpamisting sa nagkalaing dapit sa dakbayan. Samtang gipaabot pa nila ang death certificate sa duha ka natala nga mortality alang sa verification. Saysay ni Alanzado nga usa sa ilang gitan-aw nga hinungdan sa pagsaka sa mga kaso sa dengue ang epekto ni Odette. Naglisod tawag panghipo sa mga katong basura, then daghan kay mga tubig tungod sa bagyo. So dito nagsugod ang pagdaghan sa mga lamok. Then hina na sa tapanggawas, no. Uba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.